Hi guys, yami ron sa atong ipakita this one inyo lang Biyaya sinampang kami naman siya. inyong i-live o i-share at inyong makita sa So no! first step Ako pag-okay ko. Save na ko, okay na ko guys. Ay mo ka ni? Ay hala! So karon ako na tawagon. Ay hala! Please help me welcome kay sunod ini Ay, mga baby. ato na pong dance competition atong sunod Naman sa bata ato good. Nabian. Ay nabiyaan man, sa may tawag sa nabiyaan. Sa may tawag nimo, ay mo man nabiyaan. Kamu ada nag-iyo ha. Tanga. Alright guys, no. Kumusta na tatanan, oy? Bakit ang Lord mabuhi pa na? Kunwa pang eleksyon, wa COVID nagyapon taron. Tinuod na. Tinuod oy lisuni kanang lisuni COVID daw pero meron yun so daghan kay makuyapan sa moa. Kay tungod kay magmas mata to, di ba? Grabe man atong mas nya nuratag wa tamana di ta ginawa. Dito sa moa kuyapan tao oy, tao kuyapan ritso. Gigiduol sa anong kuyapan mo na. Digi bukad tao sa tanod ang iyahang mas pag-ana ang tanod ang kuyapan sa ano kuyapan ng tanod siya bahuag bakbak sa bahuag bakbak so salamatan na itong eleksyon yung nawag tang COVID pero sa dili para ako tao ko na ako partner sugat na ito sa masipang pakpak usa sa mga konsilor sa Cebu City ang amuas ang proud sa DYHP si Mr. Kusial Francis Ispares Pakpak. Thank you so much. Pete Senior ka na itong tanan. Pete Senior. Viva Senior Santolinio. Of course, ako magpasalamat usab sa itong makaiksunan kaniya karon. After 2 years sa pandemic kung yung masulit ni Alata, balik na tas normal, pagdilit na mo kumpiyansa, okay? Pagpadayo ng atong paraguban, ilabi na sa atong mga programa sa DYHP. Straight to the point ni Atty. Rafael Fernandez Banyo na maghatag kanunay sa tinuod nga mga balita og sakto walang kinikilingan diha sa pagpangalagad pagkomentaryo. Straight to the point ni Atty. Rafael Fernandez Banyo. And of course sa mga drama, akong drama nga inyong mapati karon alas 10 media nga naguluhan agoy mapriso ko. Okay? So ay news pagpaminaw. And then, thank you so much. Niya usab ang atong anak sa atong CEO, Sir Eric Canoy. Iyang anak si Ma'am Erica. Thank you so much, Ma'am Erica Pakpak. Alang kang Ma'am Erica. And of course, kang Atty. Fernandez Banyok nga diya karon. Ako na ipaibaw kaninyo. Ugma, doon na sa tay Kalingawan, diha sa kilid, diha sa Fort San Pedro, sa atong Devoted City. Kay kinyong alagan mo man nga himong chairman sa Devoted City. Ugma, doon ay Kalingawan usab diha. Dayon pagka sa Manusa gabi, doon ay drama. Halad kaninyo, agad daw itong The Living Legend, Alan Goliath Nacorda, o gingon man si Gaily Del Mar, Pakpak, alang nila. Sabado, doon ay drama, okay? Ana diha, atbang sa post office, kilid sa Fort San Pedro. Okay, once again, Viva Pete Senior, inyong alagan, inyong kasama, Francis Iagues Paris, Ginhawa Delfin. Thank you so much, IFM. Thank you kayo. Salamat dong, tinuod na may gala. Kung gusto mo hugot, unya tarong nga komentaryo, straight to the point, alas 6 sa tudlas 9. Madungog magyan na nato si Atty. Rupel. Bumtangan na ang ato amang ang programa nila ni Ate Ken nga unang radyo, unang balita o ni Kuya Arnold. Ang puli sunod na kang Atty. Rupel Banyok nga straight to the point. Ano mo kita og tarong nga komentaryo, tarong nga serbisyo. O niya, ini kahapon, ang tarong yun nga serbisyo, ang ilahang Ma'am Aida o ni Sir Benji. Kanang tabang-tabang tao na to. Niya sa mga drama na to, mga pasultion, niya kanang uyuang hugot. O mauna, mga drama niya. Mapriso ko! Hasta ni Dota ng mga drama. O niya, kamabibibi, o niya, hakto na yun sa hapon. Salamat kayo. Niya, ako na lang ipailang ka ninyo, kay... ganina ra mapagsun na mo diri. Nya ra, wa pagsulti amo yaw-yaw kaniya. Sa yaw-yaw diha. Mo yaw-yaw pay paggaw kita. Ganina pagsun na mo, gipangutan namin Goliath. Pila edad ni Tiba namatay? Ko ang ma'am 74. Siya kana skili, pila edad na? Ko 73 ma'am. Ikaw Goliath, pila edad nimo? Ko 56 na ko ma'am. So, diyan nga nung buhi pa man mo.
Ano pa mo muwapas, Tiban? Ano gusto mo Kamu ka? na naman yung nabilin. Ano gusto mo ka matay? Di ta gusto matay. Katong babae mo rin kuhan. Basta may ka lang, mangantan lang eh. Ay kadiyot yun. Kay 15 minutos lang ang ato ang numero, pre. Bago ba kita sugod? O numero sa, dili naman yan, numero sa masyawa. Nga ginaingon nga sa una, kung sugit ang sinitiban, mga atag numero. Maingon ito, 482. Ana dito sinitiban. Nabitin na lang nyo ang 051. Suway na ninyo. Wala. Basi na lang di ay. Kay nahata ka ng agta. Namatay lang agta, wag yun magawas. Saray? Ako yun lang. Sige. Ay, pila ko na yung edad di mo eh. Ngutan ng babae. 56 lagi. Ano man? Height na yung kuno. Ay, Pila ko na yung height. Uguya ba ta? ikaw ba nga? Ikaw, ida na itong isturgan, kalit magkag-height niya. Ano ba dyan? Height, ang height. Ako din kumahambong may gala, akong height 4'8". Wala, 4'8 ka! 4'8"? Sabi, may 4 ni mo. O kani 4? Yang 8. Naray. Ano, sukod ka? Yan may gala. Muhatag lang niyo sa kawin. Di ako, tanan mo kauban. Niya sila si Mamayda, niya sila si Inday Bibi, na sila si Inday Pops. Labaw ng tanan ni Aljod ang among head sa marketing na mo. Si Imbang, si Inday, ay kani siya kay kagayan maginig kasabot pa ni gamay. Si Inday Ma'am Erika Kanoy sa Chis Magbakan na to. Para ni sa tanang mga ginikanan nga amot o kanyong anak ng eskwela ba? Estudyante, kabalay. Karga! Nanay, tatay, nanay, kanindog kayot sa uniforme ni Inday. Unsa kagyong kursuha, karon ang ikuha niya. Saman. Doktora, maestra, basya. Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang si Inday ni eskwela? Binman. Dinhi siya sa plaza Wala. upang sa iyang hinigugma. Kung saman. Kuot ay kaksanay sila. Nanay, tatay, nanay. Siguro ka bang pasar gayod si Inday? Inay sa tunghaan sinihan ang kang Inday nga pagasudlan. Romansa ang labas, si Inday Muhanas sa gugma. Mo graduate sa maternity. Nanganak pa doble. Nasultiha. Onya, pre. Ay. Ah, Ako lang sa una mo kanta ko yan. uy, nakaila mo mo niya. Umoni si Kili Dilmar. Dili sa pabangabog, kagawad po ni sa subang dako. Kagawad, pero ang meaning siyang pagkakagawad, dili konsihal. Ang meaning siyang pagkakagawad, kagaw gatuan. Allah! Tama gala, si Goliath, kaupa din ni Princess Paris. Ako siya sa ni Sakyot Pardo. Ayaw kay konsihal naman na syudad, kung pangkoy ron. Ay nalang, Parang kay iskuti. Maka. Parang kay Ay Maka. nalang, iskuti. Oo. Pero ano sabi sa tawag ko siya gato sila? Ang sandi ko, Gitawag din siya gato kagtot. usay kagtot. Kagawad kaputot. Pero karon ana siya tawag gaog konsihal nga kanang kagawad nga kagaw gatuan. Gitawag na siya kagwang. O sa kagwan. Kagawad tiguang. Hoy! Ibalin sa iski. Asa ko gibalik? Iski. Una bata ko? Iski. Oo, so kanang sa guriyang kabataan? Iski. O sa di meaning ana? So kakaliban. Nata pre kay hapit ang guwan pre. Nay bugnaw ni kay hangin. Masuya mo kayo ano nga. Banta tayo mo kita rong kanta. Sige, bahala ka di ay. Asa? Sa bitarong kanta. Masuya man na magigali kay ko good. Ako tay mo una niya kay ako dako mo ko grado kay niya. Ako ka grado? Kay nakagraduate. Di mo kay eskwela. Dito ko Amerika.
Si Amerika. Dito ko sa Las America. Amerika. Pag ato kag America, isla na kay ka. America. Dito ko America, dito ko China. Dito America, dugay ko dito mga pabier. Pabier ka dito. Mga tao, di mo ka in English. Dito China, pabier po. Ang higa ni mo rito ka Amerika? Ako pre, di ko mga ambog pre. Kinabuntag. Ta ako sa Amerika. Wala! Unsa ka na pa ka America kinabuntag? Ang inigbatan ako. Tawag ko tatay sa Gulyat. Amerika ra. Kinabuntag ko to sa Amerika. Tinuod dito na. Ako may tinuod ko sa America. Sama ay tinuod. O dito ka sa Amerika. Yung sa inilis na tumiginit. Unsa? O sa inilis tumiginit? Thermos. Ang termos mo na. Unsa may so thermos? Tumiginit. Wala! Unsa di inisik ka na? Takore. Unsa di hinapon? Binukal. Ako pre, di panghambog dito fokus Japan. Dugay ko dito. Wala ka bukiro. Oo. Japan ka? Oo. Di ka Japan. Unas Tokyo. Isa may nga na unas Tokyo. Kuan Kyoto. Uy, bali-bali mo lang Tokyo niya Kyoto. Uy, mo kaila mga sa lugar sa Japan pre, ila rambolon. Unas Tokyo. Iniklik ko na gamay. Unas Tokyo. Agi nga na Kyoto. Ulo. Kanya po balik-balik. Ako tuyok. Ako. Ano lang balik-balikon. Sabad Oh, ay. tinuod ay. O sa may sutian dito ba? Basta na ito, hinapon to. Ulo doon na ito hinapon. O kasi ilang impiror dito, gitawag nila Hirohito. Uy, ngaan man na. Ang ilang lungagan, Kaminomoto. Di ba ka na sultihan ba? Ang ilang gilungag, Poto. Di ka na ba sultihan? Ang ilang sagol, Ajinomoto. Dali mo na, hinapon eh. Nga naman eh. Murag multo. Imo mo, hinapon eh. Nga naman eh. Giko to. Ikaw kas ko Kung matakilin ka, unsa ka, impacto. Ikaw kas ko mo buto. Ginawa ni, mga tara tayo, sige na. Huwag tarong ito ka. Sige na, mahiga lang, mga tara lang ni. Kini among awit, amo na ipinungod, kanidyong tanan. Ako sa kanta. Ikay kanta? Ay, dito ka Japan. Oo. Mukanta ko hinapon. Sige, may igala. Sige, Ato sige. sa pagkatahon kay Dilis mapanghambog. Siya man ni champion gabi sa Mandawi. Battle of champion. Pagpakan na ito may igala. Siya man ni champion. Pito silang kontestant. Gipatay niya mo champion kita. Pero gipada sa Manila. Pag abot dito sa Manila, gisangka sila. Duharat ang kontestant. Sikan ragyo taon. Ang iyang kontra, amang. Uyan, dito pa ka bungi, nakabuanga ka. Ay, hindi naman ito istorya. Ano yung kanta na? Sikat ka nga wita, Gulyat. Hinapon eh. Oh, Ya, hinapon. tanaw na ito kisay na Japan. Sa ito na. Ang title nila sa Japan, Kurumukuro. Ano kata? Kurumukuro. Sabi siya na. Ibuhatan na rin sa Tagalog, sikat ka rin sa Tagalog. Ay, kay baon ako, krong. Kay baon ko sa Bisaya. Sabi mo siya na, Kumuhon ko. Kurumukuro! Sa lagi tayo ito na. Ikaw pa rin sa Tagalog. Ay, ikaw pa rin. Buhatan mo na kanta sa Uy, Tagalog. gibuhatan naman ng Bisaya, pre. Ikaw pa rin? Oo! Wala! Gibuhatan na Ay, ay. ako ka namin siya na. Kuan, ikaw gihapon. Ito ay ako gyapon. Wala eh. Ikataha ako no, ako gyapon. Oh, sige. Ako dito, mahigala kay Kurumukuro, ikaw pa rin ako dito siya. Thank you. Ikaw gihapon. Thank you. Mahigala. Siya na. Ano yung kining awit? Awit sa Father and Son. Krumukro. Sabi niya siya pa, ikaw gihapon. Thank you. Mahigala, bisag kung saan akong tanaw. Pila na may kakatuig na nagkuyog-kuyog ang tawana. Pero hangtod karon siya gihapon. Thank you. Mahigala, ani akong awit, ikaw gihapon. Thank you. Kapait ba di ay nga bation kung kita permi lang sugsugon nga ang atong armas ay pa man di ay intaw mapikas kung dili pa sakit nga ipahiwa kung dili pa sakit nga sa doktor kuntingon mao nga hantod na langit taon karon ang nagsista pisot paghihapon ikaw gihapoy pisot Unka na ta? Bagay ka? Away na ta? ayaw ano ay mga tataoy dito mag-away unsa No, dia! Wala ko kasing cursing. nasa turni bumbata straight to the point kinagunay tanduha kanana ka narabang mo ng radio GSK kabayan sa kayuan manarade
Dito ka kag Japan. Dito bitaw. China, dito ka China. Dito. Bibang daog kita kaniot, paigala. Musulti ko kong ininsik. Oh, sige. Binisaya. Oh, okay. Okay, pinawa. Ininsik, binisaya ngulyat. Ubo si Pong, no ka lisay pa. Ay, kasimpol. Pag-abot na to sa plaza, ang mga daga, perting mga gwapaha. Wow, lamano ko be. Ano naman, no? Pastang layo ara. Nakalimutan ko rin mo. Paminawag maayo. Ubo si Pong, no ka lisay pa. Ha? Ay, diara, pre. Pag-abot na to sa plaza, nangaot ang puso o tipura. Wow, lamano ko. Mas dodool pa to kaniya. Nakan. Sabi Bisaya na? Ubo si Pong, no ka lisay pa. Oh. Giubo kag gisipon, gino kag lisayan pa ka. Wa ka to say. Ay, ikan yung ka sa Japan, no? Dahil pag inapon ko niya, Binisaya. Okay. Oh, sige. Oh. Muswong! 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 Sama na. Eh, Puro kag bata anak sa Binisaya. taon na. Eh. Pag abot na mo sa amo, nikaon na nagpiswa. Ay, ano ba? Ang layo ara. Muswong! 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 Pag abot na mo sa amo, ni sumsum na may miswa. Ano ba, ano ba? Mas noon mo itong ganihan. Pamilya, Muswong! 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 Surrender! Ay, kasimple na. Ang binisyan ng unso, muswong, muswong. Ang imong brave, buslok na may kigwa pa. Ako, ininsik. O, sige. Aro nga, Okay. okay. Mayo. Simple na kayo na Eh, Bangkaw Delo. kasimple, gibangkaw si Pilo. Sakpan mo na yun. Sakpan na yun. O, saan nila? Sakpan din. Sakpan din mong sayok, tapos sayok. Okay. Paminawag, Mayo. Unsay Bisaya na? Bangkaw Delo. O, sabi Bisaya na? Kung malibang ka, di ka mangilo. Bakti. Ay, kini, last na lang, pre. Ari, pre, last na kay mga talaga. Oh, kani, ay, babawas lang. Babawas lang. Wata kasi mga pipa. Wala po ang binuwag. Ano saan na siya? Gidahay ko ni mo, no? Oo. Gidahay ko may gala. Ay, Ay, isulti lang. Ay, parkibaw sila. Ang unsong ko. Isulti. Wata kasi mga pipa. Siniingon na may gala na. Wata kasi wako, gano? Oo. Ako kuno may gala ka na guwap. Ay, binuwag. Wata kasi mga pipa. Oh. Ako kuno may gala ka na. Ay, Isulti lang, pre. Isulti lang, pre. Isulti lang. wala may gala kay. Ako, ati ko may ingon ng biro ko may gwapo. Kaya yun, may gala sa tingko. Ang binisya na wala kasi mga pipa. Mahigala. Wa pa siya asawa. Pisot pa siya. Di. Kiyok, di. Di, lagi. Inan. Di. Roho tayo. Di, lagi. Di, bitaw na. Di na maong. Ano na di ah? Lagi gulya? Aha, yan na eh. Sino na si. Sino na si. Gupa yun na si Stakit, gupa yun na. Isa giubok ko, makandala ko lang ka. Ibig ko sa iyo, kana. Ang ibig ko sa'yo, lapos buko-buko, ikatay sa atay, ugayog ang bata. Sweet ya. Ibig ko sa'yo. Ibig ko sa'yo. Pag-ibig
butis window na yung buang nga ka. Tiyok, G. Hadlok mo siya eh. Kita. Sige, ikaw kay kanta. Hindi ko man ako ha. May gala, makanta na lang ko. Kaya akong awit, ako na pinungod sa mga daga na nagidad o 17 matos 90. Talaga pre. Yun, nag-iinat. Awit nga naguluhan, paano ang puso ko? Okay. Para sa tanang mga dalaga, nga niya karon din sa plaza, paano ang puso ko kung wala ka na? Dunay daghang gwapa, dili ato naapoy ato sos di por gwapa. Kitang batik na gustog mga gwapa, silang mga gwapa di gustog batik na maaong puson mo sikit kaayo kay akong naklaro diktos banyo kay kililiti ka perting putia wako kaagwanta giloo kong ako pagkaway swerte sa akong kapalaran kay ibiyaan tapos asawa sus di boling akong ugangan. Kamong mga gwapa, kamon mong anghel, kaming mga maot, kamon mong gibel. Ayaw patunto sa laksot nga lalaki, kung mangita gwapo, kanang murag Goliath baby. Apply kang tindira sa Happy Mart, gwapa dawaton. Apply ka o promo sa Happy Mart gyapon, gwapa gihapon. Apply kang flight stewardess, gwapa lunlon. Kung mo apply kang helper, batik na ang dawaton. Kay kung gwapa ang helper, kamangon masagalon. Kung maot sang helper, ang boy rasay mo jer-jer. Maot kang magwapa, maura ng Thank you, daghang salamat kayo tanan. Usbo nato di nato kalimtan buntag alas 4:30 ang atuang unang radyo, unang balita. Unya ang sunod, straight to the point, hantod yun sa atuang mga drama. Atong atangan ang tinuod nga mga komentaryo nga tarong ni Attorney Rufil Banyok. Lahi ni nga tuat, tinarong yun ni, dili ni mga binuang nga komentaryo. So salamat kayo tanan, o sa gabi po, straight to the point, o si Sir Benji Usahay, Sir Buet. Unya sa programa po nila ni Ma'am Aida sa alas 5, kanang tabang-tabang po nato sa mga nagkinahanglan, at tanginan ninyo kay dunay may gayon, nga dili na tutuyoon nga kita mismo ang atong mga kaliwa, magkinahanglang tabang. Dola ninyo si Ma'am Aida o Sir Benji Usahay, si Pax Anthony Inso na dila. Okay na salamat may gala. Ibalik ko kamo ni Sir Boy K. Salamat.